Crime in Report. Nagpatawag si Talisay City Mayor Samsam Gullias og meeting uban sa mga opisyal sa Cebu South Medical Center kon CSMC. Human sa nag-viral nga reklamo sa usa ka inahan nga miingon nga napasagdan ang iyang anak sa maong tambalanan nga may resulta sa pagkamatay niini. Gikatakda ang meeting karong simanaha aron tukion ang mga reklamo batok sa CSMC. Deklaro usab si Mayor Gullias nga wa sila'y direct nga control sa operasyon sa CSMC kay kini ubos sa Department of Health. Bisan pa man, nakigalayon ng city government sa CSMC pinaagi sa pagbutang og aksyon agad desk aron matabangan dayon ng mga talisaynon nga magkinahanglan og emergency medical assistance. Padayon nga nakigkoordinar ang mayor sa DOH aron mahibaw-an ang kulang o angay ikatabang sa ospital. Taliwa sa viral nga issue, nagpasalamat si Mayor Gullias sa tanang doktor, mga nurses ug tibok medical staff sa CSMC alang sa ilang dedikasyon ug way kakapoy nga pagserbisyo sa katawhan. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.